Maayong buntag na nato sa nahan ni Apo dire sa atong community pantry sa gawa sa gate sa ABS-CBN Regional Broadcast Complex. Apan na hinayon ang atong health talk. Uban sa atong mga espesyalista, mga doktor o atong medical technology sa ARC Hospital sa Barangay Agol sa siyudad sa Lapu-Lapu. O karon bisan siyang kakuliang technical, makakuyog na to live gikan sa Pasig City sa Metro Manila. Good morning, Atty. Aina Almandras Magpale. Malipayong buntag ug maayong adlaw, Leo Lastimosa, ug sa tanang mga nagpaminaw na to karon, pasaylua kay ang mga kakuliang technical, dili gyud na to ma malikayan. And I would like to apologize sa ato ang mga guests karong buntaga kay nakahuwat gyud sila sa ato ang pagsudiri no sa ato ang link. So this morning karong buntaga pasaylua si Leo Lastimosa is actually taking care of our community pantry ngadto sa gawas sa ABS-CBN compound og katung usa pa nga naa sa dapit sa may konsolasyon. But be that as it may, tungod kay kuan man ta, Webes man ta karon, and it's health talk. Thank God for health talk on Thursdays para dili kay ta sa puton inigkahuman sa Wednesdays nga delayed talk to the nation. O, nakasingit gid ko og kuan og istorya. But let me first welcome our guests for this morning, kung diin ang mahinungdanon kaayong mga hisgutanan o mahibawaan nato bahin sa dugo, mga kasibya. O, tanawa, ang anias ako ang luyo, si Lapu-Lapu. Kay dili malalis, mga kasibya, na ang dugo ni Lapu-Lapu, sigurado ko, ni adri sa ako ang mga ugat, and in all probability, naasa din ninyo. So, let's find out more from our guests this morning. We will be joined by our pathologists, no, from ARC Hospitals, atong mga consultants in ARC Hospitals, Dr. Mary Jean Loretche. Dr. Mary Jean, I can see you in your black and white nga checkered bani. Hi, Doc. Good morning. Hi. We also have with us Dr. Annette Salillas. Hi, Doc Annette. Good morning. Morning. And the only thorn among all the roses, Doc Markson. Good morning, may buntag. Good morning, Doc. And we also have with us our registered medical technologist nga siya lang mo'y dili makatangtang sa iyahang face mask, no, because she is actually there right now in ARC Hospitals. We have with us Miss Florabel Dano. Hey, ma'am. Good Floor, morning. Is it Floor? Should I call you Floor or Bell? Anything will do, ma'am. You can choose, ma'am. You can call me Floor, you can call me Floor. Ah, okay. Sige. So, ang pinakasayon, Floor. Thank you very much. And this morning, ang ato ang hisgutan, mao ang blood donation drive, no? Sa Mother's Day. Mahinungdanon kayo because it will actually be on Mother's Day. Siguro, kinsa may maka-share usa nato og some details aning ato usang isibya ang inyuhang blood donation drive para ang ato ang mga nagpaminaw karong buntaga will be able to siguro kung naa sila din ha, no, maka og duol sila, maka kuan sila, maka appeal gyud sila kinsa may ako ang mapangutana. Details lang, maybe si Floor, ikaw tingali, Floor, kay ikaw may moy on the ground nga naa sa ARC Hospitals, so can you give us details sa ato ang blood donation drive? Okay, ma'am, I would like to invite ang atong mga friends and to those who are interested na mo-donate sa ilang blood. We will actually have a blood donation campaign and a theme is in relation to the upcoming Mother's Day celebration on May 8, 2021, Saturday at ARC Hospital Outpatient Department beginning 8 a.m. to 5 p.m. So 8 a.m. to 5 p.m. abli, no noon break dinha sa ARC Hospital. Sud lang mo, adto lang mo nga to, and magiyahan mo kung gusto mo or makahatag ba mo og dugo para sa ilahang blood donation drive on
May 8, which is also Mother's Day. Murag na ay kakulian lang sa kanan ang microphone ni Miss Floor. Okay. So, let me now go to our main topic, which is blood donation. How does blood donation work? Siguro pangutan-on nako ang kanina ang atoa usang mga doctors, Doc Mary Jean. Sige, Doc. Yeah, thank you Miss Ina, no, for inviting us in your show para mapakita nato sa mga katawhan nga nakitay programa nga ginatawag nga blood donation drive, and ato pag yung gitapat on a Mother's Day, no. Kay tungod man lagi kahibalo kita nga ang mga inahan, ang atong mga kababaihan, kung nanginahanglan sila og dugo, labi na kung sila ay mga anak na naan na dayon kita ay mahatag sa ilaha. So how does blood donation go? Ang buti pasabot lang nato ni Ani, na kita ay mga proseso nga pagahimuon. Una sa tanan, ang importante ay magpa-check muna ikaw, no? Kaya naman kita gitawag og medical screening. Dili man tanan, pwede Miss Ina makadonar og dugo, no? So it's a very good way of knowing also your status, meaning to say, kung ikaw makapasar sa criteria para sa atong blood donation. Buti pasabot ni Ani, ang imong blood pressure, ang imong medical history, imong vital signs, nabay kay bleeding, nabay kay mga sakit nga giagian, nabay kay mga tambal nga ginainom, no, nga maka dili pwede sa imuha nga makahatag og dugo. Ikaduha, during the actual blood donation also, ang imuhang dugo mao undergo pod og mga tests, no. So importante kay ni Miss Ina nga ikaw nga gusto ka nga magdonar, na ikay mga tests nga imong pagahimuon, mahibal-an nato kung unsa imong blood type, mahibal-an nato kung ikaw ba ay clear for the transfusion transmissible illnesses, mao kani ang malaria, ang syphilis, ang HIV, ang atoa pang mga hepatitis B, hepatitis C, no. Ug karon ato pag yung gidugang kung ikaw ba naay COVID or wala, no. Tungod kay gusto nato masiguro na ang dugo nga imong ihatag idonar para sa lain, tungod blood is a very important commodity nga importante nga ihatag nato, limpyo kani siya nga mo benefit gyud sa ato ang recipient. So kana siya mao na ang atong mga pamaagi Miss Ina para sa atong blood donation drive. Thank you kaayo Doc Mary Gino. Tepa ako lang ko anon korhian lang nako gamay si Doc Mary Jean kay kiwawan ko nga tawagan kog Ina kay sexy ra ka ina si Ina Raimondo. Aina lang Doc Aina. No, no worries. It's a very common mistake ang pag-spell good sa akong pangalan INA. So yeah, mostly mo sila nga niya ang ilhan biya kaayo si Ina Raimondo, di ba? So layo ra ta, layo ra ta ana, layo ra ta nang lawasa pero sa dugo tingali fight sa ta. So Doc Mary Jean, mo na imuhang ang ato ang nahibaw-an karon, dili sa di ay tanan mahimo makahata og dugo, no? That's dili. Correct. Yeah, mm-hmm. That's correct Miss Aina. Dili tanan. And if you are interested, you have the heart that you would want to give donate blood, dili gyud siya tungod kay naa kitay mga proseso ni Ani og mga panginahanglan ng criteria na atong ginatawag para ikaw mo-qualify. Remember nga ang dugo makuhaon sa imuha, ihatag sa pasyente nga nanginahanglan. So siguruhon lang nato nga ang dugo ngayon dawaton ay makatabang sa iya ha, o dili makadaot hinoon. Ah, so ari ko diri ako nga pangutan-on si Doc Annette. Sa ato pa Doc Annette, maisa din na nga muhatag dagdugo. Kay murag na hug nga na natay libre nga screening. Sakto ba ko kay inigkuha sa imuhang dugo? Tanaw, no? Unsay kuan? Can you expound on that, Doc? Appeal ba sa mahibawaan ni mo o unsay imuhang blood type? Kay kasagaran ra ba? Kay bawas ilang blood type? Oh, attorney, good morning sa inyong tanan. Before kakuhaan og dugo, kinahanglan ka itawag nga screen ang imong dugo. Ang usaan na, yes, kinahanglan makabalo ang kuan ang donor sa iyang blood type, and then screen po ng iyang dugo for infectious diseases, no? Like, naaba na siya hepatitis, naaba na siya HIV, naaba na siya syphilis, no, o malaria. Mao na ang gitawag nga mga transmissible nga infectious diseases nga atong inas gina-screen ang mga donors para mag-qualify sila, aside nga imo silang ikuan ang ilang hemoglobin kung dili ba sila anemic. So kini ari naman ko kang Dr. Mark, no, kay kanina ang kinahanglan ra ba mo biya ang ato ang mga doktor at alas 8 pasaylo lang gyud kay
atong mga kakulian no sa technical, nakawat yun ako ang inyong oras. Doc Mark, asa man ni padung ang dugo? Adto tangadto sa proseso, asa man ni padung ang dugo nga ma-donate? Okay, okay, so sa blood donation site, ang kanang na-collect nga dugo, since wala man ta sa blood bank, so ibutang na siya og i-cut on an ice. So ibutang na siya og ice, and then it will be sent later sa blood bank or sa blood center, wherein i-process na siya into different components. So i-separate siya, himuon siyang red cell, himuon siyang platelet, himuon siyang plasma. So after processing or after separation into different components, it will be tested for the katunggiingon ni doktora nga mga TTIs. So your HIV, malaria, hepatitis B, hepatitis C, and syphilis. Then after the testing, it will be stored again in the blood bank. So lahi-lahi po na ang storage nga requirements for the different blood components. So diyan na siya i-store and waiting to be transfused to the patients nga nanginahanglan. So kining ato doc no, kining ato ang blood donation. Ang gikinahanglan gyud ani is the more people donate blood, the more we will have an our reserve. Then the more nga naa mahimo natong ikatabang. There is no limit. Yeah, Miss Aina, that's correct no, attorney. That's correct no. Nga the more blood we have, the more donors we have that will pass the screening, meaning to say these are very healthy donors no. Then we will have more blood available for our patients who may be needing it at any given point in time. So dili ako andok, when you donate blood, it is for everyone. Dili na kanang parehas nga ako ning ipa-save ang ako ang blood ha kay simba ko manginahanglan ko or ang uban na ako'y na-save din ha. Do na ba ingon ana such a thing, more specific ang donation? No, we do not do that. Kay nga naman na may expiry ang dugo pod nga imong ihatag sa atong preservative na gamiton. Pero ikaduha ni Ana, atong gusto mang good nga ang dugo nga imong ihatag bisan kinsa maka-access ana niya kung manginahanglan kana kung compatible ang imong dugo na nakuha diya sa imo nga ihatag nato sa atong recipient. No, so very important lang ana niya nga makahatag ta ana niya. Ikaduha, in the event nga ikaw pod nanginahanglan ka og dugo, at least it, you know, it's a cycle of goodness na naa kay gihatag, then gigamit sa wala ka nakaila, and you save the life of that person. And then kung ikaw, simba ko, manginahanglan po dugdugo, then another Good Samaritan's blood, which is also ready for your use, is also present. That is how it should work. Okay. So kana nindot na, no? Kay, from the very term itself, donation. So sa ato pa, wa ka bayri, kay aron makuha ang imuhan dugo. Pero Doc Annette, doon na ba'y bayad para makagamit sa taong dugo? Ano makadungog man ko nga hala, mahal lagi ang dugo? Dili sa di ay nilibre. Di ba pwede nga ilisan lang nako dugo sa dugo? Attorney, kaning dugo nga gikuha, gikan sa kuan sa blood mass bleeding, no? Kanang atong program sa blood donation, libre ni siya. Ang bayaran magod is the kanang cross-matching procedure nga ginabuhat sa hospital. So, kani nga dugo, libre ni siya. Okay. Ang bayaran lang, ang mga test nga, like cross-matching, nga gibuhat sa pasyente and the donor, mo'y bayaran sa hospital. There you go. So, kanahamurag ang nahug nga, Doc Annette, sakto ko, it's the administrative work and the medical testing work that goes into processing the blood nga mo'y dunay gikinahanglan nga bayran kay naa may gigamit ani nga mga other resources other than just the katong dugo. Oh, okay. But the blood itself, ako para nako, that's precious, priceless. Yes, attorney, correct, that's correct. So kibaw ko no nga kanana ang kinahanglan mo nga mobiya o gani na kuan na kanang wa na gani nakapanamilit na lang nato si Doc Mary Jean. Pero Doc Mark, do you also have to leave? Dili ra, attorney. Okay. Dili na. Si Doc Annette, kinahanglan ba nga mo biya sa
Dilira. Ah, dilira. Ay, salamat. Okay. So, pwede ra gid ita nga makapadayon pagka para makalahutay ta sa ato ang at least 40 minutes nga kanana ang kisaw diri sa ato ang Sibya TV nga program Health Talk kauban ang ARC Hospitals. Akong pangutan-on karon si Miss Floor. Miss Floor, unsa may kasagaran nga inyong mga nakitaan nga mga kakulian or mga challenges sa mga blood donation drive nga na kuan na nato, napasiugdahan na nato, inigabot sa mga tao, inana, unsa may mga challenges para at least ready ta o kahibaw ta? During sa course sa ato ang blood donation drive attorney, ang ato ang manggong mga donors will have to go through sa different procedures or processes. So first ana is mo need mangod sila nga mo sign og mo fill out og forms, and then need pa nato sila i-proceed for vitals, and then need nato siya i-proceed after og interview and so forth and so forth. So I think ang so far sa ato ang gipahigayon nga blood donation drive, one of the major things or the common nato na encounter nga problem is how to explain to our donors that ang ato ang blood donation drive will have to go through a process, and then from the filling out of forms until na ma-accommodate sila sa blood collection sa sample to have their blood tested, they will have to wait, especially if there are mga donors nga mag-abot sila for a voluntary donation during the donation drive. Unsay put pasabot ni mo nga kanang mag-abot? Mag-abot ang donor o ang donee? Unsay kuan na? For example, at attorney na maabot na ay maabot na duha ka donors, mm-hmm. And then we have during sa to ang donation drive, we have one blood nurse at post for the vitals, and then we have one doctors in charge for the medical assessment. So probably there is a short waiting time from one donor to another during sa course sa ilahang voluntary blood donation. Unsa man diay kadaghana ang kuhaon nga dugo, Doc Mark? Unsa kadaghana ang mahimong kuhaon nga dugo sa usa ka tawo? So more or less nana siya sa mga 450 to 500 ml. But nana siya mga around 60 ml nga anticoagulant gisagol. So if 500 ml ang na-collect sa bag, so ang blood yun ana is so nara sa mga 430 or 440 ml. And that kanang kuan ang kana nga dugo, ang katibok ana mooy magamit or naa sa gitawag nga wastage na abay mausik ana ang depende sa need sa patient, attorney, no. Naay ubang patient bang need og whole blood, so katong tanan ihatag, but napud na siya gitawag og giseparate na siya itong components, so separate siya into katong kuha nga dugo, red blood cell, or pwede po niya separate into katong platelet lang. Nga na, attorney. Doc Annette, dili ko mahutdan og dugo o magsigi ko og donate og dugo. How often can I donate blood? Attorney, makadonate ta og dugo every 3 months. Kaya ang atong body magod mo replace magod siya og bagong dugo if makuhaan ta. Ang atong mga like red blood cells na ana siya itawag nga lifespan. So bisag dita mo dugo, dili ta kuhaan og dugo, kanang ang atong body iya ginapulihan o bag-o nga cell. So ang ato is pwede kita maka-donate og dugo every 3 months, attorney. Every 3 months. Unya naabay some kind of nutrition, Doc Annette, na I should follow before giving blood and then after para mas wala ra man, attorney. Wala ra. Kana day mo ingon sila nga kana na ang kaon mo og kanang kiniwa kinahanglan nga taas in iron para kuan ka, lagsik ka. Kana kung anemic ka which is one cause of deferral, mo nang kinahanglan ka mo take og iron. Pero kung normal ra gyud ang imong iron levels, ang imong dugo, na imong hemoglobin, wala gyud na i-need nga naka special nga kaunon. Siguro kuan lang, di lang tamo kaon og like fatty meals kay parang atong dugo nga makuha, dili pod kuan kanang naay what we call it kanang fatty layer bitaw.
sa pag-extract sa dugo. So sa ato pa aron healthy. Aron healthy sa healthy sa dang imong i-donate nga dugo. Yeah. I-donate nga dugo. So 3 months mga kasibya, 3 months mo ato ang gitan-aw nga intervening period, una ka nga makahatag og balik og dugo kung makuhaan man gani ka. Now whether or not ang kanang imong gihatag nga dugo maayo nga klase, then that depends now on the screening that will be done ngadto sa imong dugo. Pahibaw-on ba sad ka dok ang kunohi ako ni donate ko no unya kanan ang after how long man ko makahibaw nga uy okay na itong akong gidonate nga dugo or uy time pabalik diri sa ospital kay duna kay sakit or naa kay kuan there's something not quite right. Actually kanang screening attorney makibal ang ginadayon, so pero kanang magkuan may mag mass blood donation tungod sa kadaghan dili dai na ma-inform bitaw if ever na ay kuan ba ang pasyente no or ang ni-donate og dugo. Dili dai na mo pahibalo right away kay tungod sa kadaghan i-process pa mo gud na siya. Pero okay. kung kuan like naay mo ana sa hospital nga i-screen siya and then mo fail siya, then usually amo nang pahibalon nganong ni fail siya sa screening. Okay. Gusto na ko balikan no ang katong ganina si Dr. Mary Jean mo ay naghisgot nga dili tanan mahimo mo donate o dugo. Gusto lang nako balikon niya specifically Dr. Mark, ang mga naay tato mo may lang giingon nga kanina ang dili kuno mahimo mo hatag og dugo ngano man. Ang naay tato dili man na permanent deferral no nga dili makadonate. So ang tato pwede sila makadonate 1 year after nagpatato sila, 12 months after nagpatato. What is it about the tattoo process that requires kuan? Kana na ang that requires the person mo to defer na maghuwat siya. Kaya ang tattoo manggod sumura na siya nag-inject ka og needle sa imong body. So muraging ana. So to prevent na lang for mga to prevent infection brought about by kanang insertion of needle, so managi-defer siya for 1 year. Okay. Aside from kanang dunay mga tattoo doc, para lang nato balikan yun. Kinsa pa man ang dunay mga kakulian sa lawas nga dili angay makadonate og dugo dayon-dayon. Ako diabetic ko. Pwede ko? I-assess pa na sa atong kuan medical sa mga medical officer or kanang in charge ang nag-interview during counseling. So natay criteria, let's say for example sa BP. So dili necessarily kung high blood ka dili ka ka-donate. So ang BP is dapat di siya moabot og ang systolic nato nga BP dili moabot og 160 and ang diastolic 100. So dapat dili mo lapas og 160 over 100. At the time nga gikuhaan ka at sa dugo. At the time nga gikuha ka. So sa ato pa, kung ako hypertensive, pero na ako'y maintenance medication, unya ang ako ang BP. So far, naaran magduwa ra sa 130 over 90, 120 over 70, inana. Okay na doon yung attorney. Okay and na. Then, kanilang po sigurong sa puno lang kuno sa kaning age sa patient, important po. Namagoy uban nga. Moingon sila nga 17 years old so dili pa sila ka-donate kaysa atong lista mo dang hibaw-an 18 to 60 years old. So actually 16 or 17 years old pwede siya mo-donate as long as naay parental consent and as long as ni-meet siya sa mga criterias for blood donation like ang weight and the rest of the criterias. So sa ato pa below 18 okay ra gyud but 16 and above. Skin at 17 can handle parental consent para maka-donate. Ano na lang? Matalungog ba kung marag na ay kapulian sa... Sa audio. Okay. Okay na. Ari ko na dirikaron kang Miss Flor, no? Miss Flor, how often ang ARC hospitals magpatigayon or magpasiugda og kanana ang blood donation? Ikapila naman ni ninyo. So ang atong upcoming na blood donation drive, attorney, which is
We have this theme na Mother's Day in relation to the Mother's Day celebration. Ikatulo na ni siya na itong agipahigayon na blood donation drive. The previous one was a Valentine's Day side ang theme na to. And then, ang atong goal is to conduct the blood donation drive quarterly and to have it known sa mas daghan na to na mga interested donors para they can always come and visit us to donate blood quarterly side. Okay. Thank you very much. Okay, nang basta na amoy blood donation, ayaw mo pagduha-duha nga ipahibaw diri nato bisag dili ta matunong health talk para atong masigi ug kanana ang plug, no? Ari ko karon kang Doc Annette. Doc Annette, are there unsa may mga naay uban bitaw nga mahadlok makuyawan no nga magpakuha og dugo? Are there challenges? Akong hangyoon si ang arc ba ni mo ay naay problema sa kuan sa audio murag og matandog ang ilahang microphone malihok. Okay, nara ari ko balik ko kang Doc Annette. Doc Annette, naay uban nga mahadlok magpakuha og dugo, natural ba ni nga reaction nga makuhan og dugo? Unsa may mabati di ay sa usa ka tawo nga kuhaan og dugo para sa mga first timers or wa pa maka kuan, wa pa mag makasuway og donate og dugo? Actually, Attorney Aina, wala ra mo kay ma feel no kung kuha ang kag dugo, kay it's just like pag extract og dugo kung like mga blood examination sa mga like blood sugar, cholesterol. Pero ang gamiton lang nato for kaning sa mass bleeding or donation no is a larger bore needle. Pero ang kuhaan magud ang atong gamiton nga kanang vein is dako bitaw siya nga maklaro siya mo nang usa ka challenges nga usahay mo fail ang among kuan pagkuha sa dugo sa usa ka pasyente or usahay mo nang among i-disqualify is ang iyang ugat bitaw dili maklaro. So mo nang usa ka kuan challenge na mo nga either kung lisod gyud amo na lang i-defer no, pero kung makaya ra mo nang amo ma successful ang among kuan kanang giingon nila nga nagtago ang imuhang ugat kanang murag nagtago ang ugat, yeah. Pero otherwise kung prominent ra gyud ang ugat, wala ra gyud na problema, mo flow ra gyud na easily ang blood, and then it's like mga 10 to 15 minutes matapos na ka. Tapos maipa-rest lang usa ang pasyente no after sa kuan pagkuha sa dugo, kay para di pud siya malipong. Angay ba nga kana na ang nikaon kadaan, busog ka una ka mo adto sa blood donation, or mas maayo nga on an empty stomach kay total dali raman kaayo? Pwede raman mo kaon siya, attorney. Dili siya kuan, di man kinahanglan fasting. Dili kinahanglan fasting, dili parehas anang kuan ka og blood sugar or yeah. Sa baron nga kanana ang di ka mahimo nga mukaon or moinom. What about alcohol? Mo inom siguro kanang nag-inom, dili na sa party. Dili mahimo. Pero kung kagabi kung dili sa ingon nga kanang alcoholic, Dr. Mark, no, pero og kagabi nakainom kagabi nahubog kagabi, ayaw lang usap pag-donate pagkaugma. Sakto ba ko? O, dili. Yes. Dili lang. At least 24 hours, attorney. At least 24 hours. O, so, para sa mga, kuan ha, kana na ang mga years old na din ha, nga di yun ka kalikay nga na ay kapugong. Glass, o di kapugong, a glass or two of red wine, no? Unsa man nga mga, ang tanang hospitals ba, na ay blood bank? Ang tanan mga dagko nga hospitals naagyo na siya ay blood bank. How kaganina nag-istorya man ta nga ang tanang dugo di sad na tanan nga dili sad na mahimo nga forever nga naa din. Unsa may requirements for storage ani niya, doc? Kanang mura ba ni siya bakuna nga below unsa baron inana unsa storage? Kanang whole blood, attorney,
all blood o kanang packed red cells i-store na siya sa kuan kanang refrigerator, like it nga controlled ang temperature, no, like mga like 6 degrees. Pero kanang mga like frozen plasma, kana mo na kinala na nag ultra low freezer nga kanang frozen na siya, i-keep na siya frozen. So okay. Depende sa blood component, attorney. Okay. So Ariko, kanang inyong giingon nga blood component, Dr. Mark, ngano maning sa mga COVID patients, unsa man ang ilahang pangayoon adtong una nga kanana ang plasma? Plasma para makatabang, makaayo sa mga COVID patients. That's still the blood, right? What if you were to explain it, unsa man ning component? Okay, so ang kanang plasma, so na diha nag-float ang atong mga antibodies. So antibodies which will fight the infection. So maning murag clear nga portion sa dugo. So kay kung ato mo nang i-separate ang dugo, ang ubos ana ang puwa, then natay puti, and then natay kaning plasma ang clear portion sa atong dugo. So kaning plasma na diha atong antibodies. So mo nang gigamit for COVID patient to boost the immune system or the para mag-antibody ang patient to fight the infection. Is this protocol still being used karon to address kining mga COVID patients nato nga severe or mild kining paggamit sa plasma? Is that still ongoing? Yes, nagya po yung mga kuan nag gamit. Yeah, kung ingon ana Doc Mark, this now is not a donation per se. It now becomes a therapeutic, unsa may tawag nato ani? Therapeutic siya turning. Kay diretso no kanana ang og kinsay nagkinahanglan, unsa man magtupad sila? Dayon-dayon ba na ini kahuman sa screening and how does it work, Doc Annette? Kuan na siya turning kanang convalescent plasma. I-keep niya po na siya as frozen, no? And then, mama na siya ang component sa atong dugo as what Dr. Mark said, nga murag kanang fluid nga part sa dugo, no? So, kana siya, naana siya yung neutralizing antibodies kung na-infect ang, na-previous infection ang individual, kung makadevelop na siya neutralizing antibody, mo na siya ang antibody nga mo tawag neutralize sa antigen sa pasyente nga naay COVID. So kana kung naay pasyente like severe COVID nga patients, mo na ang mga pasyente nga tagaan nimo og convalescent plasma in the hope nga ang antigen sa pasyente kay acute man siya i-neutralize sa antibody nga naa sa convalescent plasma. And how successful has this been so far? Have there been clinical trials already on this? Naana ba yung mga clinical trials ana attorney like sa PGH, no? And then nag-improve kid ang mga pasyente. But it doesn't dili kausara, no? What is the course of the treatment if at all? Dili na kay ko kabalo kung unsay kuan ana nila paghatag, attorney, no, ilang protocol paghatag. Wala kay ko knowledge ana sa paghatag nila. Pero ang ako lang naibalaan nga, they give it to kanang severe cases of COVID. Naagid upan nga kanang maayo, no? Siguro katong walay mga comorbidities nga patients. Pero ang uban po nga naay mga comorbidities like diabetic sila, hypertensive, kanang uban bito nga makakuanta nga gi-intubate na nga pasyente, mauna ang mga pasyente nga usually di na kaayo mo benefit bitaw aning convalescent plasma. Mo nang mamatay gyud eventually ng mga pasyente nga who are intubated. Yes. But aside from COVID-19, Doc Mark, unsa man nga mga klaseng pasyente ang magkinahanglan og dugo? When is blood needed and why is it such a scarce commodity? Anong murag paan ka iba? Asa man ni kinahanglan. So daghang kay patient nag-need og blood. So number one ani katong mga leukemic patients, so katong naay leukemia. Ang uban katong ni nag-agi og trauma. So trauma. Ang uban kanang for elective surgery. So prior to surgery kinahanglan pud na sila mag
require og blood kay naman ay blood loss during surgery jud. And kanang mga patient nga chronic anemic, so actually attorney, daghan og mga diseases nga nagkinahanglan og blood transfusion. So kanang imong giingon nga trauma doc, I am assuming you're talking about accidents. Accidents or, oh kanang ingana. Severe kanang loss of blood, no? And massive even, nga blood loss. Ako kahinumdom ko adtong gina hysterectomy ko, dunay gipa standby nga dugo. Ngano nga doc Mark? Kay during operation, namagot tayo mga usahay na yung mga complications nga mo-arise during surgery. So usahay na yung grabe nga blood loss, so mo na mag-prepare jud og blood unit in case of emergency, matransfuse dayo nga blood unit. So okay, akong i-ask lang ang ARC hospitals to unmute themselves kay muraga ang atong kakulian sa oras na armang gyud ta kutob sa ato ang 40 minutes. So mangayo tingali ko og mga last words no sa ato ang mga guests. Magsugod ko kang ARC hospitals, unsa imong gustong ipahinumdom Miss Floor para sa ato ang mga mo donate og dugo para sa ato ang blood donation drive karong ako lagi awhag ang tanan na interested na gusto mo donate voluntarily and mo participate sa atong blood donation drive, na ang atoang process flow sa atong donation naagyud dai sistema, and then all donors are very much welcome and we will try our best to accommodate everyone na willing gyud kaayo mo donate. And then we hope na we will see many donors on May 8 during our blood donation campaign. Thank you very much, Ms. Floor. O ginaot unta no nga kanana ang daghan kaayo tang maawhag nga moapil ni ining blood donation drive for Mother's Day. May 8, 8 to 5 p.m. Sakto ba ko? Alas 8 sa buntag? Yes, sir. Okay. Antod alas 5 ngadto sa ARC Hospital. Thank you very much. And Dr. Mark, do you have any parting words para I think di gyud nato ma-cover ang tanan no, pero are there any important insights that you would like to share with us regarding blood donation? Okay, again, blood donation is very important, especially karon nga low atong blood supply in bisag asa nga hospital here sa Cebu. And advice na nako nga katong mo donate, dapat mahimo silang regular donor. So mas maayo if mga regular donors sila, meaning they will donate every 3 months if makaya. So mas better. Okay. So naa di ay kuan ha. Will they be card carrying ani doc? Do na mo yung mga kuan na. You are a card attorney. Oo. Yeah, tagaan na sila card attorney. Okay. So Doc Annette, arin ako nimo. May we hear from you on your parting kuan. Kana na ang yeah. So I would like to encourage everyone to donate blood and save lives. Nara. So thank you very much sa ato ang mga partners no sa ARC Hospitals. Kung diin na ato silang hinabi, bahin sa mahinungdanon kaayo nga mga butang bahin sa ato ang dugo. And more importantly, ang atong dugo dili man gyud na mausik kung atong ipanghatag. Kaya dili lang mabulahan ang katong atong matagaan, pero kita mismo daghantang mahibawaan bahin sa ato ang kaugalingon. Kini si Attorney Aina, gugma og kahayag mga kasibya. Thank you very much, ARC Hospitals. Salamat, Attorney. Thank you.